Mayong hapon mga binati o minahal kong matalumon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Okay guys, sa tanang taga Matalom ako naghangyo kaninyo nga ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Kung sa may rason nga ato man lang suportahan kanunay aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom, aron magpadayon ang mga programa diin gibase sini sa kinahanglan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, December 9, 2021. Hapit na gyud ang Pasko guys. Mao nay panahon sa pagpinasay doay, pagtinabangay, magkuan na ito na teamwork para sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ikaw live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom nun. Na itong buhatong guys.